Good morning mga ma'am sir. So, sa diyang nag-CR ko mga ma'am sir, nakahinoktok ko sa akong kaugalingon mga ma'am sir. No, unsa ka kung dirito nahitabo no. Ang mga kamelida ay mga panghitabo sa Cebu. Pag human sa Cebu, Davao na pod. Pag human sa Davao, Cagayan na pod. So mga ma'am sir, ako lang ikasulti sa inyong tanan nga para sa koa karon nga nakahibalo nako nagyon sa paghigugma sa Ginoo. So dili ibig sabihin mga ma'am sir nga nahitabo na ang tanan sa linog sa Cebu, sunog sa Davao, sunog sa Cagayan. Dili bot pasabot mga ma'am sir nga wala tag higugma sa Ginoo mga ma'am sir. Gipasinati lang na diha ang dapit mga ma'am sir tungod kay nakita sa Dios nga wala na ang mga tao diha, mas gamay ra maihap ra ang mga lagad sa Ginoo. Mo nang nahitabo ng mga inana mga ma'am sir tungod kay gusto sa Dios mga ma'am sir nga makahinoklog ta o maka-imagine ta sa kinabuhi nga sa kalibutan dahil dili lang kay patuyang ta sa bisyo, dili lang kay nagpuyo ra kadto sa kalibutan pag trabaho, pag eskwela, dili day bot pasabot dili day bot pasabot nga nagpuyo ta dire sa kalibutan nga maora na ato ang ginabuhat mga ma'am sir. Mo nang atong imaginon pag ayo mga ma'am sir gitugot na sa Ginoo nga mga panghitabo diha kay gusto sa Dios nga mahibaw-an nato nga ang Dios pwede pa siya masuko ang Ginoo sa diyang kita mag-abusar ta sa to ang kinabuhi. Mana nga ikaw karon nga nagtan-aw karon dili aksidente nga imo kining makita mga ma'am sir tungod kay gusto sa Dios nga ipaabot ang iyang paghigugma, ipaabot ang iyang pagpangga sa mga tao diri sa kalibutan. Pasalamat lang ta nga wala ta naabot ni ana, pasalamat ta nga wala ta naigo ana. Pero kung atong imaginon pag-ayo kung kita ang naa dito unsa ka ato ang sampito no. Mo na nga ikaw usahay manggod usa pa ta makaila og Ginoo sa panahon nga natay sakit, usa pa ta makaila og makasampit sa Ginoo sa panahon sa mga kamali ay kanang mga panghitabo karon. Mao nang gitugot na sa Ginoo para damor ta nga makaila pa, para damor ta nga makaalagad pa ta di sa tumbuhi na Dios. Dili pa ulahi ang tanan mga ma'am sir. Kung imo maning nakita kini nga video mga ma'am sir dili aksidente nga inyo ni nakita. Busa ayaw gid niyo langan-langana ug ayaw gid niyo i-scroll tungod kay naay gusto nga ipaabot nga mensahe sa Dios. Ako man ang gigamit para sa ako, dili ko takos nga mosulti ani, pero gisugo ko sa Ginoo sa pagsulti ani nga pulong mga ma'am sir tungod kay ang iyang pagigugma walay gipili. Manang ikaw karon nga nakita man nimo nga video alagara og simbaha ang Dios, ayaw paabota nga moabot patag mga balatian, ayaw paabota nga makaagi ug makasinati pata sa mga panghitabo ug sa mga trahedya karon nga atong nakita sa social media. Igsuon o mga ma'am sir, dili ta magpasulabi, dili ta magpasulabi ang kalibutan na. Dili lang kay ang atong pagpaningkamot diri ra sa kalibutan. Kung damortan na ning kamot diri sa kalibutan, how much sa atong pag-alagad diya sa atong buhi na Dios. Nganong dili man ato paningkamutan, nganong dili man ta makahimo sa pagsimba, nganong dili man ta makahimo sa pagsiyeb diya sa atong buhi na Dios. Unsa pa man ang ato ang gipangita ug buot imaginon mga ma'am sir, wala tay rason nga dili nato daygon og simbahon ang atong buhi na Dios tungod kay gitagaan kag rason, gitagaan kag kinabuhi diri sa kalibutan kay gusto sa Dios nga moalagad ta. Dili lang kay puro lang ta mga paningkamot diri sa kalibutan kay ang tanan
natong kadato ang tanan natong maabot diri sa kalibutan. Di naton ang madala, mabilin ra gyapon na. Mo na nga ikaw karon kung naningkamot ka nga madato, naningkamot ka kay puhon-puhon og mawala ka, ang mabilin dili luoy. Pero imagine pud maayo ang imo ang espirituhano na bahin. Kung puro lang paningkamot ang ato ang gipangita aning kalibutan na wala kay pag-alagad sa Ginoo, kay ang ato ang kaluwasan mga ma'am sir, tagsat individual mga ma'am sir, iya tag kaluwasan, dili lang kay naningkamot ta diri sa kalibutan para madato, para ang yang mawala ta naay dili makaluluoy ang nabilin. Pero una pag-ayo mga ma'am sir, dili lang kay kana ra imong ginahuna, dili na sayop ang imong gibuhat, dili sayop nga naningkamot ta sa kalibutan. How much kung dili ta maningkamot sa ato ang espirituhano na bahin, asa man ta padulong. Imagine na to pag-ayo nga duha ra ay padulungan sa kamatayo, ay duha ra ay padulungan sa kinabuhi sa tao, og dili malangit maimpirno. So nasayod ta nga ang impirno dili para sa nagbuhat sa mga matarong, kung dili ang impirno para na sa mga dautan. Muna nga ikaw karon nga nagtan-aw, dili aksidente nga imo ning nakita karon, tungod kay nay purpose ang Dios sa ato ang kinabuhi. Dili paulahi ang tanan busa akong ikaw hag ug akong ikadasig sa inyong tanan mga ma'am sir. Alagaron na to atong buhi na Dios, kay siya ra gid ang bugtong magkatabang sa to ang kinabuhi. Kung dili man ta matabangan diri sa kalibutan o gibati man kasakit, kalisdanan, dili ibig sabihin nga wala ka gilab sa Ginoo. Gipasinati lang na sa Ginoo para makahinumdum ug makatawag ta siyang pangalan. Ana lang dalaygon ang atong buhi na Dios. God bless. Amping-amping takanay ug mga lagad ta sa atong buhi na Dios.